kasagutan, mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mahanaw ang tanan. Ato ning sugdan sa pagpasalamat, ato ning ablihan sa mga pagdaig, sa pagpasidungog, sa pagkamaayo sa atong buhik nga Dios. Ako kamong gihangyo nga mulitok gayud tag mga pagdaig. Dili nato ihikaw ang mga pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhik nga Dios nga iya kitang gitaga kadaugan nining adlaw. Nagmadaugon, nagmalampuson kita sa tanang mga buluhaton tungod na sa pagtagbo sa tanan ug pag-atiman sa Dios sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nanalipod kanamo. Dios nga mao'y nag-uban ug nagtagbo. Ug Dios nga nagsuplay sa tanan nga gikinahanglan sa mga tawo nga misalig mituo kanimo. Niya kami o Dios naghiusa og nabati nakita namo o Dios ang imong pag-uban kanamo. Nasayod kami nga imong nakita ang matag usa namo kakasing-kasing, ang matag usa namo kauna-una nga mihatag og mga pagday, mihatag og mga pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Amahan, among gilauman nga ang among mga pagday, among gituhan nga ang among mga pagpasalamat imong gidawat o Dios nining taknaan. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban kanamo ug nagtudlo sa tanan nga angay namong buhaton. Ilabi na sa among panag-uban karon, amo kang pasalamatan Ginoo nga imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong. Imo na usab kaming tudluan sa mga pamaagi nga gikinahanglan namo makatunan sa among pagpuyo sa kalibutan aron kami makahimaya
makadaig, makapasalamat labos sa tanan aron ikaw ang Dios mahimuot sa among kinabuhi. Amahan Dios sa makagagahom, i-bless kami sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong gabi, maayong nga pakiguban. Sa ato karong pakiguban mga kaigsuonan, ato ning hisgutan ang mga pulong sa Dios nga naghisgot sa mga gikinahanglan makatunan sa mga sakop sa simbahan aron sa paghatag og pagtahod, paghatag og pagtuman atong katunan ang mga buhat nga nagpakita nga nagtahod og nagtuman gyud ta sa mga sugo sa mga pangulo o sa mga leader diha sa simbahan. O nganong kinahanglan man natong tahuron, nganong kinahanglan man tong tumanon ang mga sugo o ang mga pagtulunan sa mga pangulo diha sa ato ang simbahan. Mao ni ato rong hisgutan ug mao ni ron ato ang tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Mayong gabi may pagiguban sa tanang mga nagpaminawan pinaagi sa ato ang mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko mayong gabi sa tanan. Oras atong programa mga kaigsuonan alas 7:56 sa kagabion. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Norimi Ilaw Ganihulon. Maayong gabi ni Ching Dindiho. Maayong gabi Sinig Bakal Sotroyo. Maayong gabi and God bless you. Angelo Sasa Hinilaso. Maayong gabi diha pastor og sa tanang tagasunod kanimo. Si Noel Cadalina Aliones. Maayong gabi pastor og sa tanang naglantaw live teach watching here in Manhoyod. Orsomko. Kumusta mo dihas Orsomko? Kanang Orsomko na dihas Tamiso. Ang Dios magpanalangin. Muna ang usa ka sentral nga naa sa Bais. Si Joy Del Rosario Kiring, maayong gabi pastor watching from Montalban, Rizal. Maayong gabi ni Evelyn Iran Tarukan, maayong gabi ninyo diya si Gina Kamahalan, maayong gabi pastor sa tibok mong pamilya. God bless kanatong tanan. Request song Milagroso. Si Henry Cuevas, good evening brothers and sisters in Jesus Christ. Si Mike Log, pastor, good evening mga tana ko, gawas kang kain na pabaylaing tao, gawas pod kay Iba og Adan. Gawas ni Adan og ni Iba, wala pagaylaing tao, kay si Adan og si Iba mga kaigsuonan na siya may unang nabuhat nga tao. Lamang dunay gitawag nga mga langit nung binuhat. So ang mga langit nung binuhat kung imo pong tan-awon diri sa kalibutan, imo pong makitaan ang gitsura nga tao pod sila. Gani imong makitaan nga ang mga kaliwat sa unang panahon nakigiusog, nakigilawas sa mga langit nung binuhat. So naagyoy mga tao nga kanang minggawas, moingon tang minggawas diri sa kalibutan, makita diri sa kalibutan nga binuhat gyapon sila sa Dios. Gawas sa mga pamilya ni Adan og ni Iba. Ang kinabuhi ni Adan og ni Iba, sila gyud ang unang binuhat sa Dios. Pero kung moingon tang gawas ni Cain, dunay mga bersikulo pod sa Biblia nga na-exist ang ubang mga binuhat nagikan sa langit nung binuhat. Monay gipakita sa Biblia. Si El Ginisita Kamingawan, good evening pastor, request kog song nganong nag-alagad ako kanimo. Ako ni nga patokaron ang request ni Sister Wanis. Sister Wanis naman. Sister Waning, no? Diri sa ato nga programa kagabi pa niya ni request. Ato ang tagaan og pagtagad, dalaygon ka o Dios. O Diyos, ni kami nagaluhod sa imo tilan
Maayong gabi ni Gina Kamahalan. Og maayong gabi ni Sister Waning Dignos. Maayong gabi Pastor Gideon katong akong gi-request Pastor. Salamat Pastor. Mao na ron Sister Waning Dignos ato igsoon nga nanuka diha sa Tisa, Cebu City. Si Jocelyn Oligar. Maayong gabi po Pastor Gideon. Maayong gabi. Usab ninyo diha og ni Iler Pantali. Lita, maayong gabi. Si Mimi Dalio, good evening Pastor, watching from Davao City. Watching from Davao City. Request ko kanta lahutay. Maayong gabi ni Gina Kamahalan. Der IC ta, maayong gabi. Maayong gabi Pastor, pwede mangutana kung halimbawa nakasala ang imuhang igsoon at ubangan sa Ginoo. Tinuod ba na apil tibuok pamilya niya pagasilutan sa Ginoo? Tapos pa isa nako pangutana, dapat pa ba kita nga mag-celebrate sa adlaw sa kaluwasan nga naasad daang sugo? Salamat Pastor, hulat ko sa imong tubag gikan ni Der Isita. Sige, ang silot sa Dios mga kaigsonan nga ipakanaog alang sa tao nga nakasala, alang lang yun na sa tao nga nakasala sa katapusang hukom. Pero doon na magoy gitawag kana bitang moingon ta nga bunga resulta sa gibuhat sa tao. Ang bunga o resulta sa tao masinatian na in present or karon or sa ihaon yang pag-atubang sa hukmanan. Now, ang imong pangutana nga tinuod ba na apil sa tibok pamilya niya pagasilutan sa Ginoo? So inani ni siya. Kung ang bana nakasala or ang asawa nakasala, doon na yun ay resulta. Doon na say kumiingon tang doon na yun ay bunga. Kung ang tao nagbuhat og sala, dili yun na maayo ang iyahang maangkon. Sa panahon nga muani na sa dili niya muani na sa resulta sa iyahang pagpakasala, maapektuhan gyud ang pamilya. Maapektuhan. Pero sa katapusang hukom, inigsilot sa Dios sa tao nga nagsigig pakasala, namatay sa sala mga kaigsonan, wala siya makahinulsol sa iyang sala. Siya gyoy muani. Wa nay labot ang pamilya. Wa nay labot ang mga anak tungod kay mag-inusara man siyang moatubang sa hukmanan sa Dios. Siya ra may dad-on sa katapusang silot nga mao ang linaw nga kalayo kun sa iyang pagpakasala didto namatay siya nga wa siya makahinulsol. Pero sa laing bahin ang tao nga nakasala ang gipadayag sa Biblia mga igsoon, muani maggud sa iyang sala. Kanang muani sa bunga sa iyang gibuhat. Sa time nga nag-ani pa siya sa iyang gibuhat mga igsoon, mapiktuhan gyud tong iyang pamilya. Dili kay ang laing tao. Mapiktuhan ang simbahan, mapiktuhan ang iyahang pamilya. Kung ang bana mo'y nagsigig pakasala, mapiktuhan ang asawa, mapiktuhan ang iyang mga anak. Pero dili na, wala na magpasabot nga naapil na sa silot. Mauna na silot. Resulta ra gyud na sa iyang paghimo og sala. Kayo kung maghisgot man kutag silot, tagtagsa ra man gyud ta mo atubang sa hukom sa Dios. Og ang hukom sa Dios itukma magyunas nabuhat nato. Kung nagbuhat ta og mga buhat nga makapahima sa Dios, gantihan ta sumala sa ato ang gibuhat sa pagkimaya sa Dios. Gantihan ta sa kinabuhing walay katapusan. Pero kung moingon ta nga maapektuhan imong pamilya, kung usa sa mga sakop sa imuhang pamilya nagpakasala, maapektuhan gyud na ang imong pamilya sa resulta ubunga sa gibuhat nga sala diha sa imong pamilya. Mauna say tinuod nga diskusyon mahitungod sa imong pangutana.
Ang ikaduhang pangutana, dapat pa kitang magsilibrate sa adlaw sa kaluwasan nga naa sa daang sugo? Salamat pastor, ulat ko sa imong tubag. So ang adlaw sa kaluwasan depende na kung asa ka na depende na kung asa ka na kanang gikan nga tribo. For example, ang Hudiyo ka nga nahimong Kristohanon, ang mga Hudiyo mga kaigsunan nabatasan gyud na nila ang pagsaulog sa adlaw diin sila giluwas sa Dios. Pero kita nga mga hintil, wala ta himo ang Kristohanon sa Dios. Wala ta gipakamati ni Jesus aron mahimo tang Hudyo. Timan ini, kitang mga hintil gipakamatian ta sa Dios, gipakamatian ta ni Jesus mga kaigsunan, dili aron mahimong Hudyo, kundi aron mahimong tinun-an ni Jesus Christ, aron mahimong sumusunod ni Jesus Christ. So ang itubag nako sa imong pangutana, depende na kung basi og Hudyo gyud ka. Pero kung dili ka Hudyo, nganong magsaulog man ka sa mga adlaw sa kaluwasan sa unang sugo? Ari ka sa bag-ong sugo, kay gibag-o naman sa Ginoo ang bag-ong sugo sumala sa gihimong sakripisyo ni Ginoong Hesukristo. Lamang gawas nun ang matag tao, mapahintil, mapahudyo. Mauna nga dili sad nato kana bitang ikatingala nganong dunay mga hintil nga magpakahudyo nga musunod sila sa pagsaulog sa adlaw sa kaluwasan sa daang sugo. Gani dunay mga hintil nga dili na Hesus ang ilang Ginoo, si Yesua na. Dili na sila musunod sa mga pagsaulog sa bag-ong tugon. Na gani mga hintil mga kaigsunan nga miadapt sa pagtulunan sa mga Hudyo, nga dili na gani sila modawat og teaching sa New Testament. Ako naka-sharing ko og tao mga kaigsunan nga miingon siya nga ang New Testament basura gikan sa Mateo hangtod Revelation. Pero miingon siyang basura, nadugay na mong sharing, mukuha siya mga rason sa libro ni Pablo. Ako siyang giingnan, murag ikaw ra may nalibog sa imuhang teaching. Kay una, di ka mudawat sa tanang teaching sa bag-ong tugon, o niya karong naapikihan ka sa ako ang pangutana, mukuha ka sa mga rason ni Apostol Pablo. Ayaw og kuha sa rason ni Apostol Pablo, kay gituuhan man nimo ng basura, bot ipasabot dili na kinahanglang gamiton. Dito nahunong ang amo ang sharing. O siya ka Pilipino mga kaigsunan nga preharagon nato gitsura, preharagon nato og kinaiya gud unta. Galing ni-adapt sila sa gitawag doktrinas Noahide. Ang Noahide na ana diha sa Konsolasyon, na apo na diri sa sa Mabulo. Nya tag-as na kay sila bungot, na sila i-recite mga kaigsunan nga sa usa ka semana mutubo dayon ang ilang bungot. So naa gyud na sila i-recite. Na sila i-recite. Dili ka makasulod sa templos mga Hudyo nga naa diha sa Mabulo kung dili ka under sa Noahide doctrine. Nya mao lagi naka-sharing mi ato mga kaigsunan tungod nag-prepare ko sa mga bangko para sa Jesus Reign celebrations sa Mandawi. Daghan kong na-encounter nga mga pagtulunan, mao na nga mahitungod mga igsuon sa pagsilibrar. Ako mo ingon ko nga depende kung asa nimo, asa ka misabmitar, asa ka miadap nga doktrina. Pero timan ini siya, gawas nun tantanan lamang magbantay ta sa ato ang paggamit sa ato ang paggamit sa atong kagawasan nga dili ta mahimong malayo sa plano sa Dios.
Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Teresa Liz, maayong gabi. Maayong gabi, Pastor. Musta ako di ay kaluoy sa Ginoo padayon nga gihapon, Pastor. Simba. Salamat sa atubuhi nga Dios kanunay kitang gipanalanginan, Pastor. Salamat sa imuhang gibilin nga pagtulunan. Ang dili gyud na ako ang pagtulunan, Sister Teresa, pagtulunan gyud na ni Jesus Christ. Gihimo ra kong instrumento sa Ginoo para ang pagtulunan nga ihang gibilin nga maoy ato ang gikinahanglan atong masabtan og atong ma-apply samtang buhi patas kalibutan. Kay wa gyud koy ako ang pagtulunan. Mingsunod ko sa pagtulunan sa atong Ginoo nga atong gilagaran. Si Romilita Bugais, maayong gabi nimo, Pastor, og sa tanang nagsunod ning atong programa Dalaygon ang Dios. Si Obiris Gina, maayong gabi. Si New Edgar Sumampong, hi Pastor, maayong gabi nato tanan. Si Mermal, maayong gabi, Pastor, watching live Arakan, North Cotabato. Request kog song awit makalangit sayawan ta. Dili lang kaayo nako mapatukar ang inyong mga awit, mga kaigsuonan, tungod kay gamay ra ang atong oras. Kinahanglan akong sugdan na ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi nila Ludi Bigaliki, si Dante de la Torre, maayong gabi. Okay, no? Ato ang sugdan mga kaigsuonan ang paghisgot sa pulong sa Ginoo nga mao'y ato ang gikinahanglan nga ato karong hisgutan sa atong panaguban. Ako kamong gidasig sa pagkuha o pag-abli sa inyong Biblia diha sa Hebreo kapitulo 13, katapusang kapitulo diha sa libro sa Hebreo. Atong sugdan mga kaigsuonan lamang kung doon na pa'y panahon o niya human sa ato ang pag inambitay sa pulong sa Ginoo, ato ra ng tagaan o pagtagad ang inyohang mga request awit makalangit diris ato ang panag-uban. Okay, ato ta sa pag-abli mga kaigsuonan sa Biblia mga kaigsuonan, ablihi diha sa Hebreo kapitulo 13. Hebreo kapitulo 13 bersikulo 17 hangtod sa 19. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo, kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios, malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton. Kung tahuro ninyo sila, apan kon dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo og kana dili makatabang kaninyo. Padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo. Nasayod kami nga limpyo ang among konsensya kay gibuhat manamo sa kanunay ang matarong. O gihangyo ko kamo nga mag-ampo pagayod nga pabalikon ako sa Dios nga na kaninyo sa dili madugay. Ang Dios magpanalangin kanato sa ato karon nga panag-uban ni ining maong programang pulong mo kinabuhi ko. Usa sa mga pinakaimportante nga angay natong makatunan, nga angay natong maikinabuhi sa atong pagkakristohanon, mao ang pagsumiter, pagsubmitar. Mga pangulo diha sa simbahan, mga pangulo sa mga buluhaton diha sa simbahan. Kay dunay mga leader gyud ang matag buluhaton diha sa simbahan. Atong hinumduman, daghan kaayo ang mga buluhaton diha sa simbahan. Daghang ministry. Dili lamang ang pag dumalag yun sa kinatibuk-ang mensahe diha sa simbahan. Maghisgutan nato ang mga ministry diha sa simbahan, daghan. O kinahanglan nga ang matag ministry makapangsyon, kumbaga makalihok. Kay kun makalihok ang matag ministry o atanang ministry diha sa simbahan, daling mutubo ang simbahan. Dali siyang malig-on. O ang matag ministry diha sa simbahan, doon na mga leader. O maunay giingon ni Apostol Pablo, kung mulihok ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang katungdanan, mutubo ang lawas ni Jesus Christ. Mutubo ang simbahan. Dali mo daghan, malig-on pagyod ang simbahan. Mga ministry diha sa simbahan, kinahanglan
nakasabot ta, nakakita ta og nagpractice, nagbansay ta aron mabuhat nato ang mga buluhaton sa simbahan. Mga ministry sa simbahan, una, sa kunang gikaingon na ay mga pangulo ang matag ministry. Children ministry. Ang simbahan doon nag-united atiman sa mga bata. Doon nag-unay mga nangulo nila. Doon ay giila sa mga anak o sa mga bata nga ilang inahan sa maong ministry. Doon ay giila sa mga kabataan nga ilang amahan. Diin maoy nagtudlo kanunay nila. Maunay ilahang leader. Kinahanglan ang matag mga bata diha sa maong simbahan kaantigong mo submitar, kaantigong mutuman sa mga sugo o sa mga gitudlo sa nagdumala sa children ministry. Unya ikaw ug ako as a member of body of Jesus Christ, ingon nga kita sakop sa lawas si Jesus Christ, nagpractice ta, dapat kana bitang nagbansay ta, dili lang kay sa matag Domingo mukanta, mutindog, mupungko, maminaw, mauray atong nakatunan. Unya muingon na ta nga Kristohanon ako. Dapat kung muingon tang Kristohanon ta, tinun-an ta ni Jesus Christ, dapat nagkat-on ta. Nagkat-on ta sa mga buluhaton diha sa simbahan. Dili lang sa children ministry, kundili naapay youth ministry, mga buluhaton para sa mga kabatanunan. Dunay mga leader sa mga kabatanunan, ug ang mulid nila kinahanglan nakakat-on, nahamtong sa mga pagtulunan sa Biblia. Naapay music ministry. Pero tindaghanang ministry diha sa simbahan. Buti pasabot mga buluhaton diha sa simbahan. Children ministry, youth ministry, worship team ministry, men's ministry, women's ministry. Naapay mga feeding nga pagahimuon ang simbahan. Agawas niya na mga kigsuonan, pwede man na siya nga hiusahan, tabangan sa tibuok sakop sa simbahan ang feeding ministry. Maghimo og evangelism, pagsangyaw. Pero tindaghana nga buluhaton sa simbahan, usa sa mga pangutana na abatay na katunan sa mga buluhaton diha sa simbahan. Siguro kung moingon tang buluhaton, ang uban moingon nga siguro tiglimpyo ra ko, tig-arrange ra ko. Ang may tabo ana, dili ka willing nga magkat-on sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod nga tao nga nagtuo ni Jesus Christ o nahimong magtotoo, nahimong tinuod nga Kristohanon, nagbuhat sa mga buhat ni Jesus Christ. Gani, kung atong tan-awon mga kaigsuonan ang pagdumala ni Jesus Christ, ang tanan nga mga nahimong magtotoo, nahimong tinun-an, nahimong sumusunod ni Jesus Christ, gitudluan gyud ni Jesus Christ kung unsaon pagampo. Kay sa kinabuhi sa Kristohanon, usa sa mga pinakaimportante nga dapat makatunan ang pagampo. Kinahanglan kaantigotang moampo. Ang pulong nga nagpakita nga kaantigotang moampo, nasayod ta unsay mga requirements before ta moampo. Unsa may gikinahanglan. Usa sa mga problema, daghan kayong mga Kristohanon, wala kayong magpakabana niini. Dili sa ingon nga wala sila matudloi. Wala ra gyud sila magpakabana sa
kat-on. Kay ang tao nga nagpakabana sa pagkat-on, doon na yun sila'y pangutana. Pero ang tao nga dili pa ready nga magkat-on, mura ba og naniid pa lang, paniid o lang usa ko pastor, kay kung murag makaangay ko apadayon, pero kung murag dili gani okay, undang sad ko. Mga igsuon, dili maayo mga igsuon nga sa atong pagkakristohanon wala tay makatunan. Timan ini. Kay kung wala tay nakatunan, ang mahitabuan na di ta kakita sa tong bunga. Unya dili nato kalimtan nga dunay gipasidaan ang Dios nga ang sanga nga dili mamunga putlon. But ipasabot dili na siya ganaha, ang sanga nga dili mamunga putlon, but ipasabot katong sanga nga giputol dili na to ganahan nga mo kanang magpabilin diha sa punuan. Magsugod na to og saway, magsugod na tog daot, unya ang sanga nga giputol dili na ganahan makigjuin sa mga buluhaton diha sa simbahan. Mao nay usa sa mga problema, usa ka delikado nga kahimtang sa Kristohanon. Kung nahimo kang Kristohanon, kumuangkon tang Kristohanon, wala na tay koneksyon diha sa trabaho sa atong Ginoo. Kumbaga, wala na tay kalipay, mura o negative na ang atong nahuna sa mga gibuhat, sa mga kaigsuonan nato diha sa buluhaton, diha sa simbahan. Usa na kadelikado nga kahimtang sa tao mahitungod sa kaluwasan. Og ang matag tao mga kaigsuonan, sama nimo, sama nako, nga nahimong sakop diha sa lawas ni Jesus Christ, but ipasabot nahimong sakop sa simbahan nga diin gitudluan sa mga mensahe sa Dios. Ang tinuod nga sakop mga kaigsuonan, una sa tanan, naningkamot nga naay makatunan sa mga sugo ni Jesus. Tungod kay kinahanglan man maningkamot nga makakaton ang tao, gi-provide sa Dios ang mutudlo. Gi-provide sa Dios kung kinsay angayan nga mutudlo, kinsay angayan nga muwali. Giandam sa Dios ang mga tao nga magwawali o mga magtutudlo sa mga taong nagtinguha nga makakaton sa mga pagtulunan sa Dios. Maoy hinungdan si Jesus, nagpili siya 12 ka disipulo. Ang 12 ka disipulo iyang gibansay, iyahang gi-train aron ang 12 ka mga tinunan, 12 ka mga disipulo ni Jesus manudlo nis mga tao, magsangyaw nis mga tao. Og dili lang ang mga apostolis ang gihimong gibilin ni Jesus Christ nga gasa. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, diha sa libro ni Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 4 versikulo 11, adunay 5 ka mga dagkong gasa nga gibili ni Jesus sa wala pa siya mukayab paingon sa langit. Sa wala pa siya mukayab, wala pa siya moadto sa trono sa Amahan. Nagbilin siya sa mga 5 ka dagkong mga gasa. O kining 5 ka dagkong mga gasa, mauni sila ang mo tudlo, mauni sila ang mo mulid. Moingon tang mulid mga kaigsuonan, mauni sila'y mangulo sa mga tao aron ang mga tao mahimong masinangkapan, mahimong masangkap sa Kristohanong pag-alagad, sumala sa Kapitulo 4 sa libro sa Episo versikulo 12. Ang mga 5 ka mga dagkong gasa nga gibili ni Jesus, mga propeta, mga apostles, mga ebanghelista, katong mga magsasangyaw diha sa mga kadalanan, magsasangyaw diha sa mga
mga public place or sa mga nagkanilaing mga simbahan, mga ebanghelista. Ikatulo, mga pastor. Ikaupat, mga pastor, kay propita, apostol, mga ebanghelista. Ikaupat, mga pastor. Ug ang ikalima, magtutudlo. Kung imong basahon, mauni ang mga gipili sa Dios, gitri ni Jesus, gitudluan ni Jesus aron sila ang mutudlo sa mga tao. Sila ang mangulo sa mga tao nga gustong mukat-on sa mga trabaho ni Jesus Christ. Kung hinumduman ang tanang tao, gitagaan o kagawasan kung magpatudlo ba siya og dili. Willing ba siyang gusto ba siyang makakat-on og dili. So naarag yun na nimo. Sa diha nga ikaw gisangyawan, sa diha nga kita gisangyawan gitudluan, ang Dios naghulat nato kung magpagamit bata sa trabaho sa tawag sa Ginoo. Diha sa Epeso Kapitulo 4 mga kaigsunan, versikulo 12, mas maayo basahon nako ang bersikulo 11 ug 12. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostles, ang uban mga propeta, ang uban tigsangyaw sa mayong balita, ang uban mga pastor ug ang ubang magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhatong sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Ang mga apostles, propeta, mga ebanghelista, mga pastor ug ang mga magtutudlo, sila ang gigasahan sa Dios. Sila ang nakadawat sa gasa ni Jesus Christ nga iyang gibilin sa wa pa siya mokayab aron maandam ang mga tao alang sa Kristohanong pag-alagad. Kay diha sa Kristohanong pag-alagad daghan kaayong buluhaton, daghang ministry. Kinahanglan na ay mag-alagad alang sa mga bata, dunay magtudlo alang sa mga batanon. Kay dili gyud na kaya sa pastor mga kaigsunan nga magwali sa kinatibuk-an at the same time magwali pa siya sa mga bata, magwali pa siya sa mga batanon, magwali pa siya sa mga kababayenan, magwali pa siya sa mga kalalakinan, at the same time magwali pa siya sa music team. Dili na siya kumbaga kaya sa pastor. Kung makahimo man ang pastor ana, mga kaigsuonan, dili gyud na moingon ta nga kanang magdugay. Kay ngano? Grabe na kabugat. Ang pastor magpili na siya og mga tao nga dunay katakos nga mutudlo sa mga bata ug iya tong mautoy i-train sa pastor. Mupili na siya og tao nga sakop diha sa simbahan nga may katakos nga mutudlo sa mga batanon. Ug mautoy tudloan ni pastor, mautoy trainingon katong dunay katakos, dunay gasa nga mulid sa mga batanon. Kinsa tong mga sakop diha sa simbahan nga dunay katakos nga mulid sa mga kababayenan o kalalakinan o sa worship team. Pero wala pagyoy makaingon tang tao nga may katakos or dili prepare, unprepare pa ang tanan, dili gyud na diha makit-an ang tanang ministry diha sa pagsugod sa tigumanan alang sa katawan sa Dios. Manang makabantay mo sa mga bag-o pang mga simbahan, dili pa inana ka kumpleto. Pero kung naanay daghan nga mga naandam, nasangkap na sa pagtudlo ngadto sa uban, mga igsuon kos Ginoo, makit-an na nimo nga daghanang nakapangsyon diha sa simbahan, mutubo na ang simbahan. So mo na gipakita gyud sa
hitsura sa trabaho diha sa kinadibuk ang Kristohanong katilingban. So dunay mga leader. Ang pastor nangulo sa mga leader. Kung imong lantawon si Pablo, leader sa mga leader. Usas mga leader si Tito, si Timoteo. Si Tito ug si Timoteo, leader sila, pero duna pay leader nila, si Pablo. Si Pablo, leader sa mga leader. At the same time, si Tito nga gilidera ni Pablo, leader pod si Tito sa mga pangulo sa matag iglesia dito sa Creta. Mauna nga ang hanay sa simbahan, adunay leader sa worship team, adunay leader sa men's ministry, adunay leader sa women's ministry, adunay leader sa children ministry, youth ministry. Maunay gi tutukan, maunay gi bansay pag-ayo sa pastor, sa leader sa simbahan. Ang problema, kung usas mga leader sa nagministry da sa simbahan, gusto nang mulibel sa pagka-leader ni pastor, mao nang magkasugod na og kaguliyang ang simbahan. Kay wala na may submission ang mga leader sa pastor. Mao na nga ingon ang Biblia, kung dili ninyo tumanon ang ilang mga sugo, masubo sila ug dili na makatabang ninyo. Kay ang mahitabo ana mga kaigsuonan, ang leader sa simbahan, katong mga leader sa music ministry, men's ministry, or labi na kung ang simbahan mga kaigsuonan kanang manangana, kumbaga mumultiply na siya. Naanay daughter church, mga anak kumbaga. Katong daughter church, katong simbahan nga anak sa maong simbahan, kumbaga, doon na to'y leader. Ang problema, ang leader sa maong church, dili na mo submitar sa iyang leader, ana mo tumaw ang problema. Og dili na makatabang aron magpabilin nga makapahimaya, makapahimot sa Dios. No, atong inumduman, ang pagsubmitar sa leader, ang pagtuman sa leader, ang pagstahod sa leader, buhat ni nga makapahimuot sa Dios. Trabaho ni natong mga Kristohanon nga angay natong makatunan, angay tang mabansay, kay pinaagi niini malipay ang Dios. Ug sa dihang malipay ang Dios, panalanginan ang tao sa Dios. Mahinungdan, ikaw ug ako, dili gyud ta matingala nganong dili tanang Kristohanon i-bless ni Lord. Kay dili tanang Kristohanon misubmitar sa leader. Dunay mga Kristohanon nga gusto pong mahimong leader or mupuli sa leader. Mauna nga walay kalinaw ang kasing-kasing, walay kalinaw ang unahuna, kanunay na ay kompetisyon, pag-indigay, pagpangumparahay, o niya naa na ang pagdinaotay, o dili na makatabang. So unsa may mga aspeto nga gikinahanglan natong makatunan aron makatahod ta, aron makatuman ta sa mga sugo sa atong leader. Kaysa ako nang gikaingon, ako nga leader, dunay nag-lead nako. Dunay pastor nako. Ako nga pastor, dili ko mahimong pastor kung walay nagtudlo nako. Ug sa ako ang pagka-Kristohanon, daghan kay mga tao nga nahimong Kristohano, nahimong instrumento nga nakakat-on ko. Buti pasabot, diin ko natudluan.
Ang uban nangamatay na gani. Ang uban, ang ilan na lang mga anak mo'y nagpabilin, mo'y nimpuli sa ilahang mga bulwaton. Usa sa pastor nga diin gikuha na sa Ginoo ang iyang anak na himo pong pastor. Mauna nga kung muadto ko sa ilang dapit, ako amang nabatasan ang pagkakos sa akong pastor nga mao gyud nagbautismo nako, mao gyud nagbunyag nako. Unya ang iyahang anak nga kinamanghuran nila nahimo mapong pastor. Mautoy ako ang hangupon kay wala naman ang pastor gyud nako, gikuha naman sa Ginoo. So naamay anak nga nahimong alagad sa Dios, mautoy akong hangupon. Mautoy akong gakson mga kaigsuonan. Gani sa Biblia pangumustaha uban ang halok. Sa mga Hudyo na nga kustomre, ang mga lalaki kung adto ka sa Israel, mohangop gani sila sa ilang isig ka magtotoo, halok ka nila. Nya dili na siya bati alang nila kay ilahaman ng batasan. Sa ako nang gikaingon diri sa atong programa, ako nga doon ako'y gisangyawan nga usa ka Pilipina nga dato kayo diha sa usas mga dato kaayo diha sa Cebu City, nakapamana og kuan Israelita. Nya kuan tribo siya ni Benjamin. Ipakaon gani ko og kay nagtukod man sila bikire, nakakaon gani gyud ko og pan nga bisag pila ka bulan di gyud madaot. Kay ang pan sa Israel duna sila'y pan nga special nga pan nga bisag pila ka bulan di gyud na madaot. Diri sa ato ang mga pan mga kaigsuonan, kasi mana wa na di na nimo makaon. Tagaan gyud kog pan nga bisag pila ka bulan di gyud madaot. Unya katong iyahang bana Israelita man, iya kong gihangyo nga kay listener man punto nako sa akatong programa dito pa ko sa Love Radio Cebu 97.9. Gihangyo ko nga ako mo'y mublas sa ilahang tindahan silang bikire. So nagblessing mi sa bikire. Nya before ko nga before mi nagkakita gyud, first time mi nga nagkikita, iya kong gihalokan ko niya agtang. Moto iyang paghangop. So muna nga sa kustumri sa mga Hudyo o kustumri nato, dili sad nato iuyon ang dili pod nato batasanon ang pagkat-on sa kustumri sa mga Hudyo nato mga Pilipino. Gawas kung moadto ta sa nasod sa Jerusalem, o niya nakatuna nato ang ilang batasan, nan ato naghimuon sa isig ka Israelita or sa ingon nga ato silang igsuon nga mga Hudyo. So inana na mga kaigsuonan, doon ako'y pastor o gitudluan ta sa pagsubmitar sa atong pastor. Daghan man kaayo nga nahimong magtutudlo sa akong kinabuhi. Ang uban nagpabilin nga maayong magtutudlo, ang uban wala na sad nahimong maayong magtutudlo. Kay nganuman naamay mga tao yung masaag imong makit-an sa Biblia. So dili ko matingala nganong kadtong ako ang mga gitudloan sa pulong sa Dios, doon na po'y malayo, doon na po'y masaag, kumbaga doon na po'y mahimulag, doon na'y magpabilin, doon na gyud po'y mahimulag. Dili na siya bag-o nga panghitabo. Usa sa mga ampinganan ingon nga kita Kristohanon, nagpabilin batang dunay kinaiyang musabmitar, or nagpabilin bata nga dunay pagtahod, pagsubmitar. So dili ta makatahod o dili ta makasubmitar sa atong Pangulo kung dili ta kakat-on sa mga buhat nga nagpakita nga nisumitir ta sa mga Pangulo
nga gipadala sa Dios aron ta nakakaton. So unang mga aspito mga kaigsuonan nga nagpakita nga naatay pagsabitar sa mga pangulo nga matud pa sa author sa Hebreo mga kaigsuonan, makatabang kaayo ni nato sa atong pagkakristohanon. Kay kabantay mo sa mga tao nga wala na mo sabitar sa ilahang sa mga naghago nila, lahi na ang ilang pagtanaw. Negatibo na ang ilang pagtanaw sa mga pangulo. Ibin sa imuhang kinabuhi, sa imong pagkakristohanon, negatibo na gani ang imuhang pagbati, ang imuhang pagtanaw sa tao nga naghago nimo. Hinumdumi, dili na makatabang nimo aron malipay ang Dios. Dili na makatabang nimo aron tinuod ka nga nakaalagad sa Dios. So una nga mga gikinahanglan nga makatuna natong mga Kristohanon aron makit-an nato ang tinuod nga pagsumiter or makatuman ta sa tanang sugo sa mga pangulo or pangulo nga gibutang sa Dios sa atong kinabuhi. Una, paghatag og respeto sa pangulo. Importante gyud ang respeto. Respetuhi gyud ang mga pangulo. No hinumdumi, ang pangulo nga gipadala sa Dios sa kinabuhi sa matag tawo nga nahimong magtotoo. Nahimo na silang pangulo tungod sa mensahe sa Ginoo. Buti pasabot, nagtudlo na sa tinuod nga mensahe. Kung diha sa simbahan, gitudloan na sa tinuod nga mga mensahe, hinumduman nato ang gipadayag ni Jesus, ang gipakita ni Jesus sa kinatibuk ang katawhan sa simbahan, dunay duha ka klase nga kinaiya. Dunay duha ka klase nga kinaiya. Buti pasabot, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Unang klaseng Kristohanon, gitawag ni Jesus mga buang-buang. Gitawag mga danghag. Katong 5 ka klaseng mga dalaga. Sa Mateo Kapitulo 25. Og ang ikaduhang klase, gitawag ni Jesus mga maalamon. Nagtukaw kanunay. Unya kanang duha ka klaseng Kristohanon diha sa simbahan, pareho gyud na silang gitudluan sa pulong sa Dios, pareho na silang giwalihan. Og ang gihimong instrumento aron ikatudlo sa Dios ang iyang mga pagtulunan ang atong pastor. Mao nang diha sa simbahan, mabahin gyud na sa duha ka klaseng kinaiya ang tao. Kay ngano man, dunay mga taong dili mo sabitar, duna po'y taong nga mo sabitar. Dunay mga taong makapabilin, duna po'y mga taong dili gyud kapabilin. Ang tao nga dili kapabilin, mga tao na sila nga wala na mo respeto. Wala na mo hatag og pagrespeto sa ilang pangulo. Unya, masakitan, masubo ang pangulo sumala sa atong gibasa sa Kapitulo 13, versikulo 17 sa Hebreo. Nga matod pa dinhi mga kigsunan, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo, kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios, malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuro ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Ni atong inumduman, ang tinuod nga leader nagtudlo gyud nas mga mensahe sa Dios. Ang problema lang diha,
Kung majority ang mga danghag nga mga Kristohanon, ang mahitabo petisyonan gyud ng pastor ang leader. Magtapok na sila. So unsa may buhaton mga kaigsuonan aron magpabilin tang naay respeto sa atong pangulo aron makatabang ang mensahe sa Dios sa atong pagkakristohanon sa ingon mahimaya ang Dios, mahimuot ang Dios sa atong pag-alagad. Kaya importante gyud sa atong pag-alagad mahimuot ang Dios. Mao gyud nay ato ang goal dapat isintro nato sa ato ang pagkakristohanon ang ang ikahimaya sa Dios, kanang malipay ang Dios. Ang paghatag og respeto mga kaigsuonan, una, dapat voluntaryo. Kung mihatag kag respeto sa imong pastor, sa imong leader, dapat voluntaryo ka. Buti pasabot, wala ka pugsa. Dili kay mirespeto ka kay duna kay nakuha, duna kay nadawat. How about kung wa kay nakuha ug wa kay madawat, mausab ang imong respeto. Dapat kung muhatag kag respeto, muhatag tag respeto sa atong leader, dapat voluntaryo. Wala tapugsa. Dapat maunay atong nakatunan, maunay ato ang gigamit nga paghatag og respeto, dapat voluntaryo. Pero kung nihatag-ratag respeto kay doon na tayo giapas o makuha na nato ng atong giapas, mawagtang sad ng atong respeto. Munang kabantay mo, doon ay mga tao nga makuha na ng ilang gusto, mulubad na ang ilahang respeto. Pero dili na maoy makatabang aron mahimaya ang Dios. Mao hinungdan atong bansayon ang atong kaugalingon sa paghatag og respeto sa atong pangulo, dapat voluntaryo. Wala tapugsa. Dapat kinabubuton kanang kinasingkasing gyud. Unya kung kinasingkasing o voluntaryo, dapat hangtod nga kuhaon tas Ginoo. Usa sa mga kana bitang paghatag og kanang respeto sa pangulo mga kaigsuonan, dapat dili kalibutanon nga pamaagi. Dapat langiton nga paagi. Kay pasabton ta mo mga kaigsuonan, lisod kaayo kung kitang mga Kristohanon nga nahimo tang Kristohanon ang atong nakatunan nga prinsipyo kalibutanon. Dapat kitang mga Kristohanon ang atong gibansay nga prinsipyo, gibansay nato nga kinaiya langitnon. No atong hinumduman ang kalibutanon nga prinsipyo ug kalibutanon nga langitnon nga prinsipyo, opposite kay na sila. Dili gyud na magkauyon. Opposite gyud na sila. Akbang kay na sila kanunay. Kumbaga, baliktad kay na. Kay una nga akong ipasabot kining prinsipyo nga kalibutanon sa pagpili og mga pangulo. Aritas pagpili og pangulo. Lahi sa prinsipyo sa langitnon nga pagpili og pangulo. Ang prinsipyo sa kalibutan sa pagpili og pangulo by eleksyon. Eleksyon. Nya hinumdumi, pag eleksyon na gani ang gamiton sa simbahan sa pagpili og pangulo, naagyo na ang pagdinautay. Kabantay mo? Sa ato ang gobyerno, na gani eleksyon, di gyud na mahitabong walay pagdinautay.
Ang pikas mudaot sa pikas, ang pikas mudaot sa pikas. Nanaga ni eleksyon, kung prinsipyo sa kalibutan ang gisunod sa simbahan, ang pangitaon kasagaran ang dili maayo. Ang pangitaon katong sayop nga nahimo sa Pangulo. Dili nila makit-an ang maayong buhat, dili na to nila mahinumduman. Bisag unsa pa na kadaghan ang maayong buhat sa mga pangulo nga nangulo anak nila, sa panahon nga mag-ilik na, makit-an na ang dili maayo ug maunanay kanunay himuong prinsipyo sa tao nga may gamit sa prinsipyos kalibutan. Lahi ang prinsipyo sa kanabitang langit nun sa pagpili og mga pangulo kaysa pagpili og pangulo nga gigamitan og prinsipyong kalibutanon kay eleksyon yun, i-elect na siya. Pero sa prinsipyo sa langit nun nga pamaagi nga gipakita ni Jesus mga kaigsuonan, lahi. Aron ang tao mahimong dako, aron ang tao mahimong pangulo. Example, ang 12 ka disipulo ni Jesus Christ, duna gyunay gipili ang Dios nga mo'y mulid nila. Unya, ang 12 ka mga disipulo mga kaigsuonan, nag-ihanay silang pangutan-ahanay kung kinsay ilhon sa Ginoo nga leader sa 12 ka mga apostoles. Iyahay sila og pangutan-anay ni Ginoo magtutudlo kinsa may abilidaran namong kuan 12, kinsa may labaw namo, kubaga kinsa may dako namo nga maoy himuon namong leader. Wa gyud mo ingon si Jesus nga oy pag-ilik mo, pag-eleksyon mo. Mo nay usas mga problema sa simbahan. Kung dunay eleksyon, naada diha ang pagdinautay. Ang sayop nay hisgutan, dili ang sakripisyo ug ang pinakamaayo nga nahimo sa Pangulo. Tan-awa ra gud ang gitudlo ni Jesus mga kaigsuonan. Arita sa Mateo kapitulo 20. Kini nagtudlo ang Dios og mga pamaagi kung unsay dapat gamiton sa simbahan sa pagpapili og pangulo. Dapat langitnon nga paagi, dili kalibutanon nga paagi. Mateo kapitulo 20:26. Atong tan-awon. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kay naaman sa bersikulo 24 ato ning basahon hangtod sa unahan aron atong masabtan ang unod sa maong istorya. Sa pagkadungog ni ini sa napulo katinun-an nangasuko sila sa duha ka mga igsuon. So nalain ang mga napulo katinun-an sa duha ka igsuon nila nga tinun-an sad. Busa gitawag ni Hesus silang tanan. Sila nang 12 ka mga tinun-an gitawag ni Jesus. Nasayod kamo nga ang mga namunuan ni ining kalibutan na nagpahawod-hawod ug ang mga kadagkuan hangol sa gahom. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Kung doon na siya'y leader nga giilang leader, o niya katong gilideran, nangandoy nga mahimo pong leader, kinahanglan mag-alagad siya sa iyang isig kagilideran o katong iyang leader. Maunay prinsipyo nga gipakita sa Ginoo. Damor siyang mag-alagad.
Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Kung diha kaninyo, sa inyong 12 ka mga tinunan, diha kaninyo dunay usa nga gustong mulabaw, dapat katong gusto mulabaw, dapat magpaulipon, magpailalom, dili kay maghari-hari. Maunay prinsipyo nga gipakita ni Jesus nga mauntay atong mabatasan. Ang tinuod nga dapat ilhon nga dako o leader diha sa simbahan, kaantigong mapaulipon. Karon sa imong makit-an sa mga kasimbahanan, ang gusto nga mahimong dako dili man magpaulipon. Ang leader ilamang dauton. Ang mahitabo maghimo daig eleksyon. Mo na nga ang mga simbahan nga naay eleksyon nga mahitabo mga kaigsuonan, dili gyud na magdugay. Dili na siya magdugay. Nanay pagkabahin-bahin. Dapat natong mga Kristohanon aron mahimaya ang Dios, aron makabuhat ta sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios, mga kaigsuonan kus Ginoo. Dapat ang gitudlo ni Jesus nga prinsipyo mo'y atong ipraktis. Mo'y ato ang diha ta dapat magbansay. Muna'y problema sa mga simbahan kung dunay eleksyon. Gitawag na siya church government. Kumbaga, ang congregation maoy hawod kaysa leader. Ang congregation maoy magbuot para sa leader. Dunay mga simbahan nga ang congregation mo ay mag-meeting, ang pastor mo ilang meetingan. Pila ilang isweldo, pila ilang ihatag, pila ilang ihatag nga allowance. Mauna siya'y problema karon sa mga kasimbahanan. Ang mahitabo, paralyze ang ministry. Dili makalihok ang trabaho aron mutubo ug mulambo ang simbahan. Kung ang mga membro maoy hawod sa leader. Ang mahitabuan na paralyze gyud ang pangsyon sa buluhaton nga gibutang sa Dios sa leader. Mao nang kinahanglan gyud nga ang mga sakop sa simbahan aron malipay ang Dios, dili wadon ang pagtahod, dili wadon ang pagsubmitar. Kung naa kay pastor, batasana ang pagtahod. Kat-uni ang pagsubmitar. Dili kay batasano nato kitay submitaran. Batasano nato nga ang pastor maoy mo tahod. Monay kuyaw sa katapusang maadlaw kay gipakita ni Apostol Pablo nga dunay mga tao nga dili na sila butan sa pastor. Sila na'y magbuot sa pastor kung unsay iwali dapat sa pastor. Matud pa ni Apostol Pablo, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na ganahang maminaw sa tinuod nga pagtulunan. Ang gusto nilang madunggan katong mga tinumo-tumo. Asa gini na mabasa? Asa gina masa mga kaigsuonan kus Ginoo. Diha na ni Apostol Pablo, ako sang pangitaon
Naa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 4. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon, apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon, antusa ang mga kasakitan buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong bulaton ingon nga sulugon sa Dios. Mana nga ang pastor nga muwali gyud sa tinuod nga mensahe sa Dios, dili gyud na madumala og mga sakop sa iglesia. Sa unsa may angay natong buhaton para mahimaya ang Dios? Gamito nato ang prinsipyos kalibutan or gamito nato ang gipakita ni Jesus Christ? Kung ikaw nga gilideran, kumbaga ikaw nga gilideran karon na kay leader, dapat dubliho nimo ang imuhang respeto para mahimo kang dako, dili kay mawagtang ang imong respeto para mupuli kas imong leader. Maunay dili maayo nga kinaiya. Dapat sa tanang simbahan, kung gusto ka, nangandoy ka, maunay giingon ni Apostol Pablo nga nangandoy ka nga mahimong pangulo, katong nangandoy mahimong pangulo, dapat magbuhat og maayo. Unya aron makabuhat kag maayo, ayaw pakighugoy-hugoy sa mga taong dili maayo. Kay matod pa ni Pablo, ang daotang mga kauban makadaot og makakuba sa maayong pamatasan. Nanindot unta ang batasan na untay pagrespeto, nakighugoy-hugoy og taong bisyoso. Di naguba ang batasan. Kung maguba ang batasan, mawagtang ang respeto. Mauna nga masubo ang pangulo matud pa sa atong gibasa sa Hebreo kapitulo 13, ug kana dili makatabang. Di gyud na makatabang aron mahimaya ang Dios. So sa may angay natong buhaton, magpabilin tang mapailubon dapat. Kitang gisakripisyohan, ikaw ug ako nga naay nagsakripisyo nato, magpabilin tang mapaubsanon. Magpabilin tang magbansay sa pagsubmitir, pagtuman kay una sa tanan, sugo na sa Dios. Sugo na sa Dios. Ikaduhang aspeto nga nagpakita nga naatay pagsubmiter or pagtahod sa tong pangulo, mga kaigsuonan, naa sa Mateo 28 versikulo 20. Naa sa Mateo kapitulo 28 versikulo 20. Ingon dinhi, og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ang tinuod nga leader, mutudlo gyud na sa gisugo sa Biblia. Mutudlo gyud na sa mga pagtulon-an ni Kristo Jesus. Mao nay tinuod nga mga leader. Tudloan gyud ang simbahan nga, brad, sis, imong anak bantay, maglibin-libin gani na Kristohanon ra bata, dako kayo ng insulto sa atong pagkakristohanon. Ayaw tuguti nga ang imong mga anak maglibin-libin na. O niya, kung danghag ka nga klaseng pagkakristohanon, di ka madinawaton, anak. Muingon ka nga, giigo man ko ni pastor. Taga Domingo, giigo naman ko ani. Tinuyo naman ni iyang wali.
Wala na. Wa na kay respeto. Mawagtang ang imong respeto ana. Ngano man, dili naman ka mutuo sa gimensahe, sa mensahe sa Dios. Munang kabantay mo, daghang mga Kristohanon, ang mga ilahanan nga nagpakita nga wa kay respeto o wa na tay respeto kanang wala na maalain ang atong pamilya sa gusto sa Ginoo. Di na gani, wa na gani ka respeto, ang imong pamilya wa na respeto, di na mahitabong maalain pa sa mensahe sa Ginoo. Pero wala magpakita ang Biblia nga wala na nay chance. Ngano man, tanan nga mga kapakyasan, tanan nga mga makaingon ta nga sayop nga pagbati, sayop nga desisyon, dunay chance ang Dios. Dunay gihatag ang Dios nga chance kon buhi pa. Munang samtang buhi pa, gidasig ko kanunay sa Dios nga dili ko muhunong sa pagwali sa tinuod nga mensahe. Diri sa atong programa mga kigsunan, kanunay nagdasig ang Dios, nagpahinumdom ang Dios. Samtang buhi pa ta, dili nato tugutan nga magpabilin gyapong libin-libin ang mga tao nga nangalagad o Ginoo. Nangalagad naman kahata. Nagpagamit naman kahata sa trabaho sa Ginoo. Giklaro sa Biblia nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo, ang tao nga naghalad para sa Ginoo, unya ang kasing-kasing og ang relasyon sa iyang sikataw, guba. But ipasabot wala malain sa gusto sa Ginoo, di na dawatos Ginoo. Ngano man, wala manginahanglan ang Dios og halad sa tao nga wala mo sunod sa mensahe sa Ginoo. Hustisya ang Ginoo, balaan ang Ginoo. Ang problema, daghan kaayon nga nagtukar, daghan kaayo nga nagpagamit diha sa simbahan, nagpuyo-puyo ra. Wala tay kalainan sa mga taong walay Ginoo. Wala tay kalainan sa mga taong dili Kristohanon. Mura taan nagsimbahan sa Korinto, nga naa diha sod sa simbahan naa diha ang immoral. Diha nagsugod ang puyo-puyo. Diha nagsugod ang libin-libin. Diha noon nahimugso ang kabit-kabit. Insulto kaayo na atubangan sa Dios. Grabe na ka-insulto. Kinsa may muwali ana? Ang imong pastor? Bless kayo ta nga giubanan sa Dios kini maong programa o giampingan sa Ginoo kining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay dinhi sa atong programa, dinhi gihan-ay pag-ayo ang mensahe nga maoy gikinahanglan nga makatunan sa tao. So kinahanglan itudlo gyud ang mga sugo ni Jesus. Unsa may mga sugo ni Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mga pagtulunan ni Jesus. Gani si Apostol Pedro, mga kaigsuonan, doon na siya confirmation mahitungod sa trabaho sa mga pangulo. Unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 1 hangtod sa 3. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab samang kaninyo, og saksi sa mga pag-antos ni Kristo, og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya, naghangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Alimahan unya atimana. Alimahan atimana sila dili tungod kay gipugos kamo,
Kundili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Dapat ang mga pangulo sa simbahan ang ipabuhat sa Dios mao itudlo. Unsa may ipabuhat sa Dios, unsa may ipatudlo sa Dios, kanang magpuyo-puyo ra ka, kanang maglibin-libin ra diha unya nag-press and worship, ning dala og worship team, maubanay gusto nga itudlo diha sa simbahan. Mao na nga ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, ingon ang nagsulat sa Hebreo mga kaigsuonan, maguol sila, mabugatan sila. Mao nay problema ron sa simbahan. Nganong nawagtang ang ilahang respeto? Nganong dunay mga Kristohano nawagtang ang respeto sa ilang mga pangulo? Kay dili sila musunod sa gustos Ginoo. Maingon man, saon taman pastor, ang ako ng ilabay, ako man ng anak. Ang ako ng palayason, ako man ng anak. Mangigsuon, dili na maoy makapahimaya sa Dios. Ikaw ug ako nga Kristohanon ta, pila na takatuig na himong Kristohanon. Unya dili ta kaantigong mo dumalas atong mga anak. Nagpuyo-puyo ra na diha. Saon nato pagdumala ang tinuod nga katawhan sa Dios nga mismo sa ato ang Pinoyanan, di ta kaantigong mo dumala. Unya kung walihan ta, muratag masakitan, mawagtang ang respeto. Ang tinguha gyud mga kaigsuonan sa akong kasing-kasing, sigurado tang malangit. Maog yun ay tinguha sa akong kasing-kasing na ikaw ug ako nga kitang tanan makasulod yun og langit. Unya wala ililong sa Dios ang mga requirements kung unsaon aron tinuod og sigurado tang makasulod og langit. Aron do na tay luna sa langit. For example, imong pamilya na aron sa simbahan nagpuyo-puyo ra. Imong pamilya nagdumala sa mga ministry sa simbahan, sa mga buluhaton sa simbahan, naglibin-libin ra. Unya, sige kag daig sa Ginoo. Sige kag sakripisyo. Dawaton ka nas Ginoo? Mangutan ako. Dawaton ka nas Ginoo? Angayan ba tan-aw na sa Ginoo? Mao na nga dako kayong problema sa kinabuhi sa tao kung dili ta kantigo ng musamitar sa Ginoo. Now timan-an nato ikatulo mga kaigsuonan. Timan-an nato ang leader or ang pastor diha sa simbahan. Ang gitrabaho ana ang trabaho ni Jesus. Ang gitudlo ana ang pagtulon-an ni Jesus. Ang trabaho ni Jesus nga gitrabaho sa mga leader sa simbahan, ang mga pagtulon-an ni Jesus nga gitudlo sa mga leader sa simbahan, maunay makapaandam sa tao, maunay makapaandam, makapasangkap aron ang tao mahimong andam sa buluhaton diha sa Kristiyanong pag-alagad. Ug sa dihang ang tao andam na siya, mutubo ang lawas ni Kristo. Maunay rason nganong ang pastor o ang leader mutudlo gyud sa pagtulon-an ni Jesus Christ. Aron maandam ang tao diha sa Kristiyanong pag-alagad. But ipasabot, ready na siyang makahalad sa Dios kay andam na siya. Daghan kaayong mga Kristiyano dili ready gigamit diha sa simbahan. Napay uban diha nga dili kasal, nagwali, nagdumalag simbahan, magpatawag og pastor.
Pero ang asawa dili iyang asawa. Dako kay na siya nga problema sa simbahan. Pero yung dako Ang usas mga problema mo ni, ang sala ba, murag nahimo ng insakto. Ang kuyaw na kayo ni, kanang sala bitaw, nga gisgutan sa Biblia, para sa tao murag normal na lang. Dili na siya makonsensya, oy nakasala ba ko? Kung salaing pinulungan sa ato ang pinulungan nga Cebuano mga kaigsonan, nagpabaga na lang taba. Unsa may ato ang maani? Unsa kahay desisyon sa Dios inig atubang na natusok mana. Kanang dili na ta kaantigong maghinulsol. Bisan gani ang pagmahay o pagbasol murag wala na nato mabati. Ang pagpamakak, kanang mga adultery, murag normal na lang. Unya padayon nga nagpagamit kunuhay sa buluhaton sa Ginoo. Mga igsoon, dako kay na sang problema. Dako kay ng problema. Sa panahon nga muabot na ang time gyud nga gunubo na ang kalibutan. Kay gunubon magyuning kalibutan. Daghan na kaayong mga panghitabo nga nagpakita nga kayang matunaw ang kalibutan. Ang nahitabo sa Los Angeles, katong mga tao, mga bilyonaryo, milyon US dollar ang pila ka milyon pagyud ang ilang balay. Wa gyud to sila magdamgo nga sa usa ka adlaw mahanaw to gikan nila. Kuhaon da ito gikan nila. Sa usa lang ka higayon nga nakapasipala sila sa Ginoo. Munang kung kita gigamit tas Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo, gipiyalan tagbuluhaton, akong mga pagampo damor unta napto ning ampingan. Dili kay ikumpiyansa nato. Dapat damor unta nato ning ampingan. Yes, dili ta magsalig. Yes, tinuod ang Ginoo dili hutdan og chance. Ang atong Ginoo, He is a God of chance. Ginoo siya nga muhatag yun og higayon. Pero dili nato na himuong rason ang higayon para magpadayon ta sa pagpakasala. Kung doon na kay pamilya nga naglibin-libin, ayaw pabaga. Gawas lamang sa mga dili Kristohanon. Gawas lamang sa mga bag-upang Kristohanon. Gawas lamang sa bag-upang nga wa pagyoy kalibutan sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan. Ang Ginoo kaantigon, kabalo gyud ang Dios ana. Kabalo ang Dios muhanay mo sabot anang tanan. Mao nang niingon ang Biblia, kung kitang mga Kristohanon, kitang mga matarong magpabilin nga magbuhat sa dili mayo, may paywala ta makasabot o may paywala ta masayod sa kamaturan. Mao na nga mga ginikanan, ako kamong gidasik. Kung naamoy mga anak diha nga nagpagamit diha sa simbahan, unya naglibin-libin, ayaw mo pabagag naong. Ayaw patuuha ang inyong kaugalingon nga gipanalanginan mo sa Ginoo ana. Kay dili ug dili gyud na dawaton sa Dios. Ngonang naay kaguliyang dunay kagubot ang kasing-kasing una-una sa tao. Kay dili man nila mabati ang presensya sa Dios. Sa gagmay mga problema, dili na sila kadumala. Ako mga pagdasig mo ni,
Yes, ang atong Dios muhatag og higayon. Samtang buhi pa ang tao. Lamang ayaw tuguti ang higayon nga gihatag sa Ginoo mausik. Kung doon na kay pamilya, labinas mga pastor diha nga nagdala og simbahan, inyong mga anak nagpuyo-puyo ra, ipakasal na. Kung dili gani makasal, kinahanglan maglagyo gyud na sila. Alisod pug kay maglagyo niya, magabot-abot ra pod. Kay ang mga problema, mga kigsunan, maglagyo tod pero magabot-abot ra. Ya magpagamit diya sa simbahan. Wagi ay. So muna nga sa ato ang panag-uban karon, gitudluan ta kung unsaon nato pag-ila sa insakto og tinuod nga leader. Una, mutudlo gyud nag-insakto. Mutudlo gyud nag-insakto. Naara na nimo kung dawaton ba nimo dili. Kay ang tinuod nga leader, ang tinuod nga gitawag o gipili ni Jesus, mutudlo gyud na sa insaktong pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. Munang ako ang mga pagdasig labi na gyud sa mga ginikanan kay Kristohanon ta. Dapat ang inyong mga anak dad-on ninyo sa tinuod nga mga leader nga nagtudlo gyud sa tinuod nga maayo. Sa ako nang gikaingon, katong mga simbahan or mga Kristohanon pila na katuig diha sa simbahan, magyapon mo magpakasal. Ang sayop mura na noog sakto. Ang dili mao mura na noon og mao. Kinsa may giilan atong Dios ana? Nangalagad bagyod baka tanag Dios. The word nangalagad nagpakita total submission. Asa man ang total submission ana? Kung murag gibut-an na to ang Ginoo murag tag niingon nga sagdilan Lord. Grasya ra man gyud ang kaluwasan Lord. Grasya ra ang kaluwasan Lord. Mura ba og gitudloan na nato ang Ginoo, di ba Lord? Grasya ra ang kaluwasan. Pinaagi ras pagtuo, maluwas na mi Lord. Hapit na lang ta mo ingon basig nalimot ka. Mga igsuon, akong mga pagdasig, ablihan unta nato ang atong kasing-kasing sa kamatuoran. Ablihan unta nato atong una-una aron mo dawat sa tinuod nga mga mensahe. Dili ta dapat musugot nga adto ta sa Kristohanong danghag, Kristohanong buang-buang matud pa sa gisulti ni Jesus diha sa Mateo 25. Mana nga kung dili nato na sundon, dili ta mo submitar sa tinuod nga teaching, mga igsuon kos Ginoo, di gyud ta matabangan. Mao nay giingon sa Biblia, kung dili nato tumanon, dili nato sundon, dili na makatabang. Unya maguol na, damor na silang maguol. So unsa may gyud mga pamaagi, unsa pay mga pamaagi aron makasubmitar tas leader, aron makatuman ta sa leader. Unsa pagi mga pamaagi? Ikaupat mga kaigsuonan, suklan nato ang yawa aron makasubmitar tas leader. Suklan nato ang yawa, dili kay ang leader mo'y suklan. Unsay giingon diha sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 7.
Busa pag masinugtanon kamo sa Dios. Unsaon man nato pagpakita nga nagmasinugtanon ta sa Dios, musamitar ta sa leader. Mutuman ta sa gitudlo sa leader. Kay ang ilang mga gitudlo, mga pagtulon-an ni Jesus. Pero kung naamoy leader diha nga utrupong nagpuyo-puyo, di gyud po na sila makatudlo sa mga pagtulon-an nga gikan ni Jesus. Kay mabuko man na sila. Mo na'y problema. Mo na nga busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. So aron makahimo ta pagsabmitar sa Dios, pagsabmitar sa atong mga leader nga gipadala sa Dios aron maandam ta sa Kristo ang pag-alagad, sukla nato ang yawa. Dili kay uyon-uyonan nato ang yawa, sukla nato ang leader. Di na makatabang nato aron kahimut-an ta sa Dios. Kaya ang ato ang topic mga kaigsuonan, kanang mga lagad ta nga mahimaya ang Dios. Magsimba ta nga mapasidunggan ang Dios. So unsa may mga buhaton nato, sukla nato ang yawa. Unsay buot pasabot, likayan. Mo nang si Pablo mga kaigsuonan diha sa unang Korinto kapitulo 15, ingon dinhi mga igsuon, versikulo 33, ayaw kamo patunto, ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Munang kung Kristohanon ka, ayaw pagkikuyog anang naay mga bisyo. Kristohanon ka, makighalubilo ka anang mga taong bisyoso, mga taong mga marites, mga taong mga pagdaot lang ang kanunay nga gisgutan, mga negatibo ang kanunay gisgutan. Guba gyud nang imuhang maayo na untang batasan. So kinahanglan ang angay natong buhaton, isip kita mga Kristohanon, mabinantayon ta. Dapat magbabinantayon ta sa tanang panahon. Sunod nga pamaagi aron makasabitar tas mga leader, dili nato tugutan nga atong ikahiusa ang mga dautan, ang mga dili magtutuo. Kung mapanegosyo ayaw og sugot nga ang imuhang kapartner sa negosyo dili Kristohanon, maunay labi na gyud sa pagsud og relasyon, kanang moingon tang relasyon kanang mga lalaki babae. Kung ang lalaki Kristohanon, tudluan og giyahan nato nga dong ayaw gyud panguyab og dili Kristohanon. Kay kung manguyab kag dili Kristohanon, matakdan ka na. Di gyud mo magmalinaon. Maunay giingon ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14. Nag-ingon din ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong og ang dautan og magambitay ang kahayag og kangitngit. So atog yung giyahan ang atong mga anak. Kakamuday dong, kung naaga ni panahon nga magkaibog-ibog na mo, ayaw taon tuguti nga ang inyuhang mauyab na ibisyo. Tudluan yun nato nga ayaw ng hitsura pilia, ang kinaiya maoy barugi. Ikanang hitsura mugwapa ra na, mugwapo ra na. Kon gwapo o gwapa ang kasi-kasi, magunsa man ng tangos og ilong, nindot kaayo og naong, unya tigre, leon og kinaiya. Kumbaga leon, hari, dili ka kadesisyon, siya'y matuman. Pait kaayo kung ang ato ang mga kalalakinan makapangasawa
og murag leon, kana bitang maoy magbuot. Buti pasabot dili Kristohanon. Yang dili Kristohanon mga kaigsunan, mahari-harion. Pero naagi po'y mga dili Kristohanon mga kaigsunan nga maayog batasan. Ako moingon ko na ay mga dili Kristohanon nga maayog batasan, mas grabe pang musamitar sa ilang bana. Nga wa paganay nagtudlo nila. Unsa kahagyud kung naanay nagtudlo nila. Sa muni ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Ako nagtuo nga sa inyong pagpaminaw kanang naamoy nakatunan. Og ayaw tuguti kanang inyong nakatunan masapawan og mga kalibutanong pamaagi. Naamoy pastor diha paningkamuti nga ma-practice, mabansay ang inyong kagalingon sa pagsapitar sa inyong pastor. Pero ila-ilaha ang inyong pastor. Wala ba na'y kabit? Maayo ba na mo dumalas pamilya? Maubitaw ng ang requirements sa mga pastor, wala na gisugilon sa mga pastor lamang, kundi gisugilo na sa Dios natong tanang mga Kristohanon para kanang kaantigotang muila sa tinuod nga pastor, sa tinuod nga leader, sa tinuod nga pangulo. Ang tinuod nga pangulo, dili na siya mo compromise sa mga tao nga wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Kumbaga dili na mo yun-uyon diha sa sakop sa simbahan nga wala magsunod sa insaktong pagtulunan. Si Alex Ganso, salamat pastor sa mga mensahe nga nagikan gayod sa kaalam sa Ginoo. Daghang mitubo sa espirituhanong butang tungod ni ining programa ha. Shout out ko ni Sister Luding og ni Brother Marvin og sa iyang asawa nga naminaw kanunay ni ining maong programa ha. Salamat pastor, salamat sa Ginoo sa inyong pag-share. Ako ang kalipay nga inyo ning i-share aron daghan pa kaayong mga tao nga makadungog niini kay kining mao nga mensahe nga ato karong nakatunan, gitudluan ta sa Ginoo kung unsay makapahimaya niya, kung unsay mga buhat nga mahimuot ang Dios. Kay sa panahon nga mahimuot ang Dios mga kaigsunan, dili gyud ta iwit sa panalangin, kundili damortang panalanginan. Dapat panggaon ang mga pastor kay sila ang gipiyalan sa buluhaton sa Ginoo ug suportahan para makapadayon sa buluhaton gikan ni Sister Gingging Simpron. Sister Waning Dignos, amin pastor, bisan uhaw ko sa pagsimba pero nagpasalamat ko sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon kay naa ka nagpaambit sa pulong sa Ginoo, naa ka makahatod og mga mensahe. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Sister Waning, mao ni ibutang sa imong kasing-kasing. Ayaw patuuhang imong kaugalingon nga wala ka kasimba kay wa ka mo adtong simbahan. Kay sultihan ti ka, bisag asa ka, pwede kang makasimba sa Dios. Si Pablo ug si Silas, wala sila mo adtong tigumanan, wala sila kaadto og simbahan. Pero wala magpasabot nga wala sila kasimba sa Dios. Si Pablo ug si Silas, gidala sila didto pinakasuok sa prisuhan. Nilugpitan ang ilang mga tiil, gikadinahan ang ilang mga kamot, pero nakasimba sila sa Dios. Nag-awit silang mga pag-awit. Muna nga Sister Waning, uban sa tumakigsunan karon, dili na to patuohon nga kung di ta kaadtong simbahan wa ta kasimba. Bisag naa ka sa imong kwarto, bisag naa ka sa imuhang trabahoan, tagaig oras si Lord, pakigsultihi siya. Mauna na'y time nga nakasimba ka niya. Ang pag-adtog simbahan, mao ang pagdinasigay, mao ang paglinig-unay. Problema,
kung dili paglinig unay, pag dinasigay ang imong makatunan ngadto, hay may imong palion aron makasimba ka sa Dios. Importante gyud nga makasimba tas Ginoo. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Bernadette Maturan. Maayong gabi, pastor. Ang uban kong maigo sa wali kay di na mo simba. Si Gingging Simpron, normal ra gyud na siya sis kanang dili masimba kay na may duha ka klase ang Kristiyano. Gingging Simpron, I mean tama jud na pastor og magpabilin og live in nagpa as if nga husto ilang gibuhat. Tinuod na. Sakto kay ni Sister Gingging. Tinuod ni mga igsoon kanang gi-share ni Sister Gingging nga mensahe. Kung magpabilin nga live in nagpa as if nga husto ilang gibuhat. Dili kabalo maulaw magpa as if nga limpyo. Pero ang Ginoo dili malimbungan. Unay pinaka-problema. Gyud. Salamat dong Victor Galardo Jr. sa pag-watching ni Modong. Si Richelle, thank you sa pagdasig kanunay ang pulong mo kinabuhi ko. Edith Lumanda, amen, maayong gabi pastor. Dalaygon ang Ginoo. Arnel Ambol, maayong gabi pastor. Salamat kay makapaminaw na pudkos pulong sa Dios. Si Lorena Traya, salamat pastor. Gideon, sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran. Si Eric Calarde, good evening pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Si Pastor Carmen Mahilom, pastor, pray niya ko pastor kay kalubaton akong pon padayon. Si Johnny Boy Mondihar, salamat pastor. Salamat kaayo pastor sa manindot nga mga pulong sa Dios. Naghatag kini namo og dako nga pagtulunan. Sister Waning Dignos, amin, salamat sa Ginoo. Salamat pastor, tulo gyud akong luha. Dalaygon ang Dios. Importante kaantigot ang mopailob, katunan nato ang pagpaubos. Katunan yun nato ang pagpaubos, pagpailob. Kaya ang prinsipyo sa Dios, ang magpaubos, ang magpailob, iyang tabangan. Pastor, namati ang ako tibuok pamilya, na bless gayod mi gikan ni Kimberly Cesar. Salamat kaayo. Ang Dios magpadayon pagpanalangin kanino. Kalipay nako nga ang mga pulong sa Dios may atong makatunan sa atong panag-uban. Si Brian Alim Alitipad, salamat sa maayong pulong pastor. Watching and listening diri sa Las Navas Prosperidad Agusan del Sur. Kauban nagyud nako ako pamilya Di Patilya og Usto family. God bless. Salamat kaayo sa tubag sa mga pag-ampo. Sumayang ni Mia, request pastor, divine protection akong pamilya. Ihatag og masinatian as Ginoo. Dalaygon ang Dios nga ato ang kilagaran nga nagtudlo kanato. Nganong nag-alagad ako kanimo diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nganong nag-alagad ako nimo, nag-antos ako alang kanimo, githamay ako nila tungod nimo, ang kasing-kasing ko nangan. Oras sa tong programa alas 9:39. Ugma mga kaisonan na ako'y mga bisita ugma o niya sa Huibis. Basig doon ako'y biyahe sa Huibis kay na ako'y buhaton sa Huibis. Muchat lang ko sa ato ang akong makauban sa klase kung madayon ba ang akong biyahe ugma. Pero duol raman ang biyahe. Adugang sanis pagpangandam alang sa ato ang Thanksgiving, ato ang anniversary sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko karong Marso. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nag-amuma og nag-atiman sa tanang tao nga misalig kaniya. Ganting kadaugan maangkon ko. Sumaya, matod pa salamat sa buhing pulong sa Dios.
Ilsa Monda, salamat pastor. Sa pulong sa Ginoo nga imuhang gipalamdag sa mga katawhan nga wala pa masabti ang tinuod nga unsaon sa tao nga mahimaya ug mapahimuot ang Dios. Salamat sa gikan ni Ilsa Monda. Amin, salamat sa awit makalangit musamot man jad ug hilak ikan ni Sister Waneng. Dalaygon ang Dios sa tanang lakaw nimo pastor, gikan ni Sister Gingging Simpron. Si Supali, salamat sa Ginoo pastor sa pulong sa Ginoo. Sige kog paminaw sa imuhang video. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo Supali og ang Dios uban o magproteksyon kaninyo. Si Elnando Serwi Elnando Pirasol. Ay pastor, salamat sa mong pulong nga among nabatian. God bless you always. Usas ato ag yung tinguhaon mga kaigsuonan kana bitang malipay gud ang Ginoo. Kay nangalagad man ta. Lisod kaayo nga mga lagad ta. Unya kita moy ang atong gitinguha kita moy malipay. Dapat ang atong gilagaran maoy atong gitinguha nga malipay, mahimuot siya. Kay sa panahon nga malipay ang Dios, mahimuot ang Dios. Dili niya ihikaw ang iyang presensya. Ug ang iyang presensya mao nay source sa tinuod nga kalipay nga atong gikinahanglan. Mao nay source sa tinuod nga kalinaw mao atong gikinahanglan. Mao na ingon si David diha sa Salmo 16:11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi, ang imong presensya naghatag nakog kalipay og nagdalag tumang katagbawan. Muna nga kinahanglan magpatudlo ta. Una magpatudlo gid ta. Amping pastor ang Dios magproteksyon gikan ni Sister Waneng. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan gikan ni Mait Maria Victoria. Prayer request pastor kaluwasan sa tibok na kong pamilya. Perez and Fernandez, salamat pastor and God bless. Oras na sa akong pagpanimilit mga kaigsuonan, ako ra gyung gidasig matag-usa nga padayon natong i-share ang ato ang programa sa ato ang mga kaila aron makadungog makasabot sab sila sa atong nadunggan o nasabtan sa atong panaguban. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. At tutas mga pag-ampo, dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagtudlo kanamo, pagdasig paglig-on sa among pagtuo. Diin wala kami laing gialagaran ko dili ikaw. Salamat amahan nga imog yun kaming gitudluan sa mga buluhaton o sa mga buhat nga diin makapalipay kanimo. Usa kini sa mga ilanan nga dili gayud nimo ihikaw ang imong mga saad, ang imong mga panalangin. Imong gitinguha og kalipay nimo o Dios nga imong gipakita kanamo nga kami makadawat sa imong panalangin. Ug salamat Ginoo sa imong langitong proteksyon og labaw sa tanan, sa kaluwasan sa akong mga kaigsuonan, kaluwasan sa ilang pamilya, kaluwasan Ginoo sa ilahang mga kaparentihan. Amahan Dios nga makagahom, salamat nga imo usab nga ipaambit ngadto kanila. Kausaban o kabag-uhan, kaayuhan, I declare right now in Jesus name. In Jesus name. And thank you so much Lord sa pinasay pabor panalangin nga imo ang ipaabot sa matag usa. Ilabi na sa mga bulhaton sa imong katawan na akaron sa nagkalaing mga lugar o naakaron sa nagkalaing mga nasod. Salamat o Dios sa imong pagtagbo ug pag-atiman ni ining tanan. Bisan pa sa amo karon nga pagkatulog, pagpamahulay, sa gihapon among gipangayo ang imong langitong proteksyon. Proteksyon ni kaming tanan og ilayo kami mga dautan. I declare blessing right now in Jesus name. In Jesus name. Amen. Amen. Kini yung soon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. Good night and God bless sa tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.
among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.